Duty o wala. Nagapaminaw yun ko sa inyong tulumanong mga gapnod sa kinabuhi. When I'm on the job, I will always listen to your programs, Stand of Your Life. Itago na lang ko sa pangalang Renato Jr. Just call me Renato Jr. Renz kung mubo. Renz for short. Tagad ako daw agdaw ko nulanday. I'm from Dagodao, Agdao, Dulanday. Apa, nag-board lang ko dinhi kay dool raman akong trabaho dinhi. But I have a boarding house here because my workplace is very near from my home. Pero taga Santo Tomas yun go Dulanday. But my land of promise from Santo Tomas, Dulanday. My hometown. Misuwat ko kaninyo Dulanday. Kay gusto na kong ipahibaw sa tanan kung unsa magrespeto ang babae. You know, Dulanday, I wrote my letter to you because I have to say to all the listener of your program, Stagnant of Your Life, yes, the girl must be respectfully yours. Mo na akong ipakita sa kong uyab. Maski tulo pa lang may kabuwan. Wala ginahitabo ka na mo ni Julie Dulanday. Diyos, nasa kayo. Alam nga ba, sa tayo nga ipakita. Ako ipakita. Sa to, sige. Okay, now showing. Ipakita, salida. You see that? You want this? You want this? You want this? Now showing. Next picture. That's true. That's kayo, grabe ko. Apan kung mangutana mo kung si trabaho na ko Dulanday. But you ask me why I'm at work o Dulanday? Nagtrabaho ko isip roomboy sa ka motel. I'm a room boy of one of the big motel here in Davao City. Dihas ka Bagyo. Yes, in Capagyo. Kabalo ko mo signal na gani mo. Pawala or patuo. Kabalo na ko. Yes, that's true. That's true, Dulanday. Apan, wala masayod si Julie sa akong gitrabahuan. But Julie is, not of nowhere. Nothing nowhere. Og din hina nagsugod kining gapnod sa akong This is the ginabuhi. story of the son of my life. Oh, ginini! And this is... Anay tabo!
Julie. Sa man, ga, Renz. Iba na. Iba ka na nga. Idala nagag ka ng paborito ni mong puding ga. Uy, ga, salamat kayo ga, kabalo ka ga. Naka na kayo kung nakuan-discovery na ng puding ga. Kaya kung di kung kusugan mo ka ng puding ga, hindi ko imong ulo ga. Dili na tinuod. Kabalo ka ga. Kunya, kabalo ka ga. Kaya katawag ko kumari si nang ibiyang. Ang iyang kuan ko, iyang anak nga. Wala ka ito nas gawas ga. Ha? Kaya kaya siya kurso, yung kurso siya HRM. Kaya siya nag-ano ka ga. Grabe na kayo ga. Napakais Dubai ga. Amo din nag-itsarin po ka ga. Oo, mahal na ga. Pero ga, siguro ba ga, nga mahuman na dyan ka na mo itsarin ga. Sige naman ga, ambak-ambak o kurso ga. Manang, handod ka na, wala pa kakauman ga. Ga, ikabala ka ga. Kaya kanya kong giskwela, member rin ka sa ISO. Ga, no? Kanya, barato rin kaya ang tuition. Maugid ga. Mo gina importante diya ga. Pero, ga, kanang, Masa man ga? Pagtaro bida ga, ha? Usabi kayo trabaho ga? ha? Usabi kayo trabaho ko? Nagduda na dyan ko na yung trabaho ba? Kayo ay gisulti sa kuha ba? Dili gawi, receptionist ko sa hotel. Ha? Papa, wala galinga ko din mo ka. Pwede ko mga sorry na sa imong hotel nga gitrabahoan ka. Sunod na lang ga. Ay, gusto na ko gawta mga special prize on takatewa. Di lang ko tayo mag-istoryahan na ika ka na. Agi-agian lang ko ka na ako dito kung sige mo darbaho dito ga. Kung ako sa ka na kay nakabarong siguro ka na ga. Kay marang receptionist. Isarin ba ako? Ga, isarin ba ako ga? Memorize na ko tanang hotel ga. Gikan sa Anitap, sa Trisharin, sa... Wala naman na sila ron ga. Basta man yung hotel, be? Basta secret na sa good ga. Katong MD, katong M. Basta bagol ka na ginagawa. Ano na tarong ga ba? Lagi. Kasi na yung ungo na yung hotel ga, ha? Wala, uy. Tarong ga ba? Promise pa ga. Wala lagi. Basta makabalor lagi ka sun. Ay, nasagod. Sige, sige. Kanang makonsyos ko kung madto ka dito. Maulaw ko ba? Nagsabot po ko inana ka kay nabito po kay amigo ngay nana po. Pero sige lang good ga. Pero gabi naman ga. Ay lang ulit diri natatulog ga. Ha? Diri natutulog gabi naman. Dili po, sa'yo pagani. Sunod na lang mo tambay doon. Ayaw. Dili lang tagot ikaw ba? Maradyo kag dili uyab ba? Sa mga ka, tara tingog na ng mga wati oh. Gabi na gidi ay. Tribi, gawin tapat pa ko diri layuan ni mo. Uy, mura kag mayug post man ka, uy. No, mga Diri ka ikaw, painito na to, bigong nga kanitog na, ikaw ba? Kung kayo ka ay pag... Ayaw ko, sige ko, ang good. Ikaw nga sa may problema ni mo, nga namang yung di mo yung ka... Kala ko nagdudak, nahibuong ko ni mo, nga namang, dili ka mag-istoryahan ito, layo kayo ka. Sunod ga, yun nagsuluban na shirt ng bubuk kay ga, ha? Ma'am, dili ko suot sa pangbalay ka. Kabalo kay ka, usahay ka ni gas. Ang t-shirt ka, taas ka niya, magpanti na ko dito ka, mga inana, agol ka pambalay. Ayaw nasuta ga, kay... Ganang, daghan na ba po yung mga borders sa inyo ga? Di ko gusto nga, mabastos ka ga ba? Ay, sus ka, hadlok na sa kuwaga, kay kabalo biya ka nga. Mamarangay, may kaliwat, ako na siyang hadlok. Kara-kara sa mo, Sige. Dili ko pa. Kanina sa... May ikapon. Ikapon ako na akong pao. Ikapaw. Ikapon ako yung mga be. Ayaw ga. Balbon ba kagpaaga? Oy, gago. Pero paagi mo ga, oy. Kaya kalala lang ka sa maniga. Ila ni ubon eh. Ila na ga. Ila. Okay, gibtan man yung Alangan, di mo gamukuan. Asa to is duct tape, dari beto. Ay, katong duct tape, be. Ayaw ka ba? Iga. Basta ka. Mukha ito mga ano ka. Di pa dugan. Duct tape. Ibig sa seductive ga. Laina naman. Sige ka. Moto na lang ko gawin kay... Basta man juga gawin nga naman. Ako ba, kadagad ako, dali lang kay kaisa na ako niya ginagpan si mga ba. Kuya ba yun? Kausan juga, nagugma juga sa kuwaga. Oo. Kaya kung nagugma ka ng mga lalaki ba, kataragay yung mga lalaki diya nga dili gani mo magpakaringkahon gani nga sa puto na manggani.
Oo, mangluod na dayon. Ay, magpatod ng upan diha. Respeto mo ito kaga. Kakakugsos na kakakailan na maaw niya respeto. Pag dili ka din mo pakwalan sa babae mo kayo, mapaludlo na yun. Hindi na yun mo reflecting sun. Respeto lagi kaga. Mga ako, di ko gusto mo. Ayokot pag inahanag nga. Ganang, palangga lagi ito kaga. Dapat agresibo ka. Impotent naman siguro kaga. Bata pa kay kaga para diabetison kaga. Mato na ko ga kay Diabetic kaga. mato na ko kay duty na ko ron. Mailan min ako ng diabetic ka kay kapag manghi ka lang kuan ra obligasyon ra man ang ihi. Dili lagi. Anong inanamang kangan Sige na mo agresibo? duty pa ko sunod na lang bisita ra ko nimo diri ha. Tarong ba? Sige na bisita. Dili ako takot. Ano mato na ko? Dili. Kiss ora kikis di aga. Sunod na ga, sunod na. Oh, ano niyo eh. Perminti gadali ba unya layo kay naglipo ko ni nahigugma ba niyo ganing gara-gara na nang iya ha. Sorry kay pa Ba't kaya? bisita Kaya ko di sa ba ba kayo sa ka? Sorry kay Balo ka gilamok na ko report ba? Balo biya ka ning atong country ning atong parking area nga. Wagi nigi semento dre puro ni balas. Sorry kay ba't kay bisita ko sa uyab pa. Kaya gilamok pa siya. Sige na, sorry na ko kay gut. Gidalan ta kag puding mo. Bibi ka lang. Ah, Sibat. dagag tao ron? Wala kay mingaw kayo di sa isa ka kwarto tuloran na ng diha. Ha? Di man na pwede dungan. Di kay magbuot. Uy, Wan suki. masuki yun. Si Boss Ronel mo ni. Boss. Oy! Boss, lain na mo lagi na, boss. Ayaw si Galaga dia. Kalau stop lock ang lisi naga Oy, salamat kay boss ha. O sa dia. Boss, ako man ibuhok imong 20, boss. Ina 20-50 na. Mailad, di kami bago, boss. Muna ipagkong 50 ron. Sorry kay boss ha. Nakapimak na ang guwan. Nagkisama na ang guwan. Nakapimak na ang guwan. Boss, kaning gireserve na ko imong kwarto, boss. Okay na kay boss. Ikaw na ba kung gusto? Sige, boss. Sunod na nito, boss. Ay, pagmani ka nakita kay kag motor niya nga kanang gubao no katubangan kanang gibungkag ang kaning suga. Ay, ito mo na driver nga kuan ila nga kuan na nga pag mulakaw na tuktukan ay ko kay walay tawad daw sa kung kuan ako siya. At sige, boss. Arreglado, boss. Okay. Ay, ikaw no. Nagdala kang kuan na burger wala. Okay. Nakatip na ko si Quinta. Gaya, boy. Ay, duka naman kayo giningawak sa uyab, eh. Di naman mo reply textan, eh. Asan mo tabayaan na to? Uy, pulang ako, si. Walay tint. Sir! Basil! Bida bay. Ay, sir! Ay, ito sa may katong gusto na sa mga nay kanang nay kwande. Babalog gamay ni ko sa amin be. Sa ba? Kala nila mga Babe, tara na, oy! Manalat na to ba? Boss, lahat ang bulagi na, boss. Maguya, gini mo, boss. Kabalo ka. Boss, split pa na na, boss. Hindi kaya na, nakita ka. Okay lang, sir. Babe, relax lang. Nakikita ko gwapo kay kwarto sa ito. Boss, katong imong suki, katong lingin, bitong katrik. Ano, boss, mo ni, boss? Galing ka na. Oh, muni. Katong na ikuan, katong na
wasabi. Jacuzzi. Kana boss mo na boss. Kala. Oo, muna. Kala mo na yan. Manandre do. Thank you kay boss. Kamay lang kayo. Dali lang kayo boss. Sa ayos ko boss. Boss, dali lang ka boss. Boss, dali lang kayo. Oh, recapsula. Oh. Boss, thank you kay boss. Dali lang kayo. Pagugikan sa Tagum City! Boss, dali lang kayo boss. Saan akong drink? Babe, ikaw. Boss, kadali lang boss sa akin. Ako pahamutan dali boss. Ganyan na. Babe, tara na, babe. Okay na, umot na. Boss, okay na boss. Okay kayo. Babe, tara. Tara na, babe, tara na. Absika, ganyan Boss, mo yan. ako'y bahala boss. Huwag katuod na rin. Basta kayo mo niya kung pisto. Pero pag naay magka-check-in rin, pag-usap pag mabot ko. No problem boss. Pag-order lang niya kung sa kaulo ni mo. Ha? Ako boss? Dili, kisa pa ba na? Lagi ito sikyo. Kanang sikyo na Kaya yung gusto. Abi na kong imong ko. Abi na kong imong uyap imong giingnan. Dili, kayo ba? Kalang mabit, order na ko dito sa barang akong gikuhan. Sige boss. Wapa na, busog na ni Dan ay nagkamalaga. Sulod na mo. Gahin, tuwa naman sulod. Sige. Wala ba magbungol, baby? Wala ba mag- Ay, salamat ka na. Babe, kita ka ni babe, ha? Wata na sa ko. Kita ka na ko, babe, kasi kami ko, ha? Baby, Mayroon nakapit na kadang. Siba, ay ginatawanan ninyo. Baby, ang plastar. Babes, ako, Ikaw ba? lipay dyan kay ko, babes, nga. Panayin kag skwila ako, gamay naman lang akong units na ibilin, matiwas po kong skwila, babes, kaya na-inspire ko sa mga. Gani. Babe, ikaw ba? Mani ka school, pagsulti ba? Kaya para makapangandang ko. Kanya, sige, ato lang tag-boarding house, dito tang gusto, ay, diri sa eskwelahan, kaya dagang kayo, kitaan ko sa kong mga diri classmate diri nga naguyap-uyap ko. Kaulaw ko na mo, babes. Wala mong tagagikaulaw. Babe, nga kuha kay wala mong ko sa, kung biya kayo ko Hindi, diri. kaulaw dyan ko nimo eh. Gusto, wala ko tagagikaulaw, babe, gusto ka kisa ka ako. Babes, ayun, ginagong tao. Ikaw may kaulaw, tanawa, Ato tas boarding house. Di na lang sa akin. Tara, ato tas boarding house na. Sige, Kaya, sa'yo mo. kunya pa mga alas 3 akong klase. Kunya, tas pa kay oras. Babes, sa'yo mo duty ko, babes, kay kuan ba? Saan ka, babe? Ganun man hindi medyo ka magkuhan. Bayot ka? Bayot so kaos? Babes, Pag-per-listener na ang sumo ka. babes, ang Saan ka? Dili jud ba kay kada ka na ako na napansin sa imo ha. Dili ka nagakuan mo. Ultimo mo kiss, tapa dili ka mo inana. Saan ka? Ginapakuan lang ko niyo, ginapaasa lang ko nimo? babes, Ha? Ayaw na. Ang dili na binayot, babes, respeto ang tawag na, babes. Respeto. Maria ka sa mga amigo ka sa talong. Ha? Respeto. Ha? Okay na respeto. Respetuhin ko na ko, be. Be. Mo gani respeto ti gabi, sunod na lang gud. Ayaw na. Sa'yo po kurong kay Pastilan, ayaw na. Dili ko na. Mag-update mo gud akong kauban kay ang iyo pud siya ba kay naulis. Bisag mga 30 minutos lang ato tato sa boarding house. Dili pwede kay karon ako maadto. Bisag mga 20 minutes, di ka ba sa boarding house? Duty na lagi ko lang. 15 minutes, di ka ba ito dito? Dili, babes, sunod 10 na lang. minutes. Dili lagi. 5 babes. minutes, babe. Dili lagi. Sige, 2 minutes. Dili lagi, babes. 1 minute. Dili lagi. Sige na kay mo duty palagi ko. Sunod na Kasi lang. pa may imong kasi pa may imong magpakabuhi pa man kaning kalibutan na bibo, aman kay pulos di ay. Dili man na may sundanan da. Bis Ayaw ko hindi na man tika. ay, stila ni mo ay. Ha? O imong puding mo. Pugli jud ko ni mo. Palitan na kag puding. May patong kong ami. May patong na uyab sa ko lang si London sa una. London ni visa kay kato kay. Mo, mas magranayo. Ikaw, adyo ka gyud. Kato grabe mo respeto mo gito bis. Hahay. Bis, sorry na good. Oh, Ayaw na, promise sunod bis. Ayaw lang Ayaw sa na, magklase na lang ko dito ay bisag ko klase.
Sorry kay gigi, nananghid ko lang sa kong sae ganiya ba. Pat, sama ka, Pat. Paginaan na, Pat. Ginina na ka, walo ka, Pat. Ikaw, kurot ako dali, tulo ka, kwandre, Pat ba? Inom naman akong kadiya. Bawal naman na sa mukha eh. Right. Sa pa niya inaw. Gigibulagan na po kaguyab. Ano na yun? Itong nagyangkas-angkas si mus motor, wala na mga to. Wala na, Pat. Doon nagtumboy ng mata. Pat. Pat, manago ni Pat. Mulip na ko, Pat. Ulip ko, Pat. Mulikot sa mga, Pat. Katuling isa na magkawiyab-uyab sa text di ay. Wala na po to. Gilang ka Lakim na. na to, lakim na to, guys. Ay, lagi. Text na mga yana sunod lagi. Pat, mulip ko, Pat. Sige, sige, ako nalibala na. Kung ano kong live, Pat, mga 5 days. 5 days and 3 months. Sige, sige. Eh, Pat. Pat, pamatag 500 na, Pat, Pat. Pagdula ko kwarta dali. Pat, ayun na, Sige ikaw na, sige yung na. pinakadagang tape, Pat, ba? Wala pa lagi. 50, Pat, 50. Lagi ako 100 oh. Oh. Yari ko na ha. Nagungula na ko yung ulam sa mo ang akuan. Nangulam ko si mo 500. Balik na ko si mo ang 100 daw. Be. Nakautas ko ang 500 ha? 400. Oh, sige. Eh, Pat. Sa, ako nung inautang. Dito juga ni tahanan, di ba? Nagtumboy, di ba? Pat, ay may kami ng polis, Pat. Istorya na po na. Kaya ito nila sa mingaw man, may customer. Ini taxi. Sir, sir. Ay. Welcome din sa kwan, sir. Kami. Lain na ba mo check, sir? Lain na pa ning. Kana pa ning. Kani nga nakita na ko pa sa bungguyan, baby. Sir, mulingin nga kwarto. Sir, manong wala mga nagdalag. Wala nga kutsi ron. Taxi na lagi ka. Wala daot ako. Naila din sa parano magong skin na lagi. Daot lagi. Amo di. Sir, sulutan na, sir. Bebe. Oh, Ano? ay, salamat, sir. Ako ni bala, sir. Ito pa po 100. Ano ako taxi? Sir, good evening, sir. Welcome sa Burn Triangle. May pila man ito, bay. Kuha ni diri, sir. 300 ni diri, sir. Unsa? Ingon tag 200 doon na rin. Nag-text akong amigo. Nag-text sa tag 200 doon na doon ni Dere. Ako rin may lanoy ko nung. Ayota pa. 200 na may kukwanta Dere dyan. Ako rin mo nung agana. Wala mo lang dito. Sige, Dere na lang, mi. Padamay ka na akong amigo ba? Pahamak di kayo. Ingon sa 200 na ni Dere. Sige, sir. Sino pa na kayo eh? Sulod naman, sir. Kaya, hindi mo siya. Asa yung buya ni? Ay, taning. Huwag may tip nito, Hana, ni. Ha? Kasi may huwag ka nga kuripot kaya na 20 o na 20. Salamat, sir. Ilag, si Kuwato. Uy, naibahan nga blue. Sulod. May gabi naman niya. Uy, Nung, Nung. Asa man yung pinagkamahalon nga kwarto din eh. Kana, boss. Kana dia, boss. Kay nindutan na, jacuzzi na, boss. Ya, pre-breakfast na na, boss. Okay kayo. Sige, dili mi. Tara, bis, tara. Dito na lang may sulod, ha? Ay, isulod na yung sakinan, boss. I-roll down lang ako ni boss. Babe,
Natuog man akong chicks. Pasitsa na ka kinakatog sa sakyanan, wag tulog ni. Ako na bahala na ko, babe. Dali na, babe, ako'y bahala din mo, ha? Diyan ka. Kinumot. Yan eh. Uy! 500! Kasulti na ko rin gabi una. Nanapit pang dito ba? Idol na taga, boss! Boss! Idol na taga, boss! Boss, idol! Boss! Nahihabol na rin mo sa na lang, boss! Wake up call, boss! Sa oras, boss! Pagsaba niya, oy. Durante, karoon ka itag 500. Sabi yan eh. Nanapit pang date sa kuya mo. Boss, tingnan lang ko kung mo out na mo niyang gabi, ha? Aw niyang buntag. Ko'y bahala ni mo. Ay, mamal ko na mag-wake up call. Late na ko. Boss, sorry kay boss. Kaya wata ka na. Si ghost na mo, boss. Ako rin bahala, Dre. Ay, salamat kay darling ha. Grabe kay kamukhan mo. Ga? Kailan mo? Ha? Okay lang na. Ay, darling oh. Ay, darling, uy. Ga? Isa, ano naman ni ga? Huyo, huyo. Sige. Ayaw sige. Kay! Ayaw sige. Tara na, darling, uy. Eh, sige, kuha na ng tawahan na, darling, uy. Okay lang. Ano sa maniga? Pasaday ka. Ha? Okay lang din mo. Ang istorya niya. Kau, so ko kay maputi. Kanya ko, kwarta rutex niya ko. Tuloy mo sustento nun. Wala ba? Kabalo ba? Wala si Tarte. Kailan ka na wala. Kailan na, uy. Kasi wala uyab ta. Ha? Akon kay gaga. Pito ti gaga. And you're trained. Ano na lang kung magpalit yung cellphone ng mga bago. Si Tarte. Ayaw na. Ayaw na tinood yung istorya niya si Tarte. Kailan mo dali. Wadyo ko kailangan to hana na. Sabi ko kailangan rumpoy. Teko na mo kailangan rumpoy. Dili asa mo ko musulod diri ko no be. Magkakon ka. Mas makakun ka. Ha? You lie to me. Mas makakon man daw ka dong. Tara na si Tarte. Uyab me. Uyab me. Ha? Uyab man daw ba? Bahala ko yap. Okay lang na. Uyab siya. Huwag man daw sa kailan din mo dong. Kasi wala. Uyab sa ibang Bago na ano bisita ni mo gabi. Bisita mo na sa mo gabi. Bisita ko dyan ko kay... Lupa siya taron sa pagbisita niya. Kami may nagtuloy. Kami na ko paano sa day ka. Sa suti gusto niyo, doon sa madyod eh. No. Kapag nagpatisipasyon na eh. Bitaw, si Tart, uyab na. Di na uyab, anak. Wala lagi, di lagi uyab, anak. Wa ko kaila, anak. Wa ko kaila. Wala. Magkakon ka. You lied to me. Bahala ka, basta ka ko kaila. Di mo, tara na si Tart. Pagpara lang, tawagan sa imong kwan. Ikaw do, isip pangandoy diyan do. Nangandoy ka, ha? Nangandoy ka, ha? Basta itsari, makuha na ng tirada. Mauman, namangandoy ka sa kuha, ha? Nangandoy ka. Looy. Ginuangan na ka ng tiguangan na. Ha? Itong isang adlaw, nagdala ng promo girl na rin. Kasakaya na yung van nga blue. Manidood man di ay, manidood. Nasa man. Be, si Manami, dinibay, nagbayad po ba yan, kumay? Tama niya, 200 na ba ito mong kwarta, ha? Ito ka agad, biya kasguyab, Choy. Sakit kayo, Dolanday. Sakit kayo.
May respeto pa naman ako siya, pero lahi gina yung gusto. Gusto dito ko sa akong gitrabahoan sila nag-check-in. Kabalo ko atong tiguang ito. Naputin po lang ako si. Naputin lungaban. Nagkabugsagyanan. Gawa na yung gugma sa kuha. Naglisod kong move on pero nag-leave ko sa trabaho at tutugura kay di na ako kaya. Dagang salamat sa paghatag og higayon Dulanday. And more power. Inyo suwat magtatampo, Renz. To love was all we could do. We were young and we knew in our eyes were alive. Deep inside we knew our love was true. For a while we paid no mind to the past. We knew love would last every night. Someday right would invite us to begin the day.